Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Malausap kanimo. Makaigsunan ko na ni Kristo karong adlaw gi sa ulog nato ang kapistahan sa mga arkanghel. Kanila kang San Miguel, San Gabriel ug San Rafael. Nining santos nga misa uban sa atong tagatag sa kamakatuyuan ato sa bilakip sa atong mga pag-ampo ang mga tao nga nagpaampo kanato kanila nga atong gisaaran sa atong mga pag-ampo. Ug aron may makitang andam nga mosalmo tining santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglibot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag kang kasalanan ug ang kaluwasan nga kung ipaabot ipakanaog mo. Kaluyan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa lahangit. O kadaig sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos langitong hari, Diyos amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Sa Espiritu Santo diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, sa katingalahang paagi imong gigiyahan ang buluhaton sa mga anghel ug sa mga tao. Itugot kang among kinabuhi dinhi sa yuta. Kapanalipdan unta nila nga sa walay hunong nagasugot ug nagaalagad kanimo diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak.
nga buyo gahariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pinutlo, gikan sa basahon, saang gipadayag. Unya may gubat dito sa langit. Si Miguel og ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon og sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon og ang mga anghel niini og gipanghinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin, nga ginganlag yawa o satanas, nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya, ngadto sa yuta. Unya, nadungog ko ang singgit gikan sa langit, nga nag-ingon. Ania nagayod ang kaluwasan, gikan sa Dios. Gipadayag na gayod sa Dios ang gahom niya, ingon nga hari, o gipakita na sa Mesiyas ang iyang autoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios og nagsumbong kanila adlaw o gabii, gihinginla na gikan sa langit. Gibuntog sa atong mga kaigsuunan ang yawa, pinaagi sa dugo sa nating karnero, og sa kamatuoran nga gisangyaw nila, og gikalipay nila ang pagpakamatay. Bosa, paglipay kamo, kalangitan, og kamong tanan nga nagpuyo diha. Apan alaot ang yuta og ang dagat. Kay mikunsad kaninyo ang yawa nga nasuko siya pag-ayo. Kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdalig o Ginoo. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang mga pagdalig o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibok kong kasing-kasing. Kay mong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdahay. Magasimba ko sa imong balaan nga templo, o pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang mga pagdalig o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saan. Sa akong pagsampit kipatlinghugan mo ako.
imo akong giligon, sulod sa akong kaugalingon. Sa katanan sa mga anghel, ang pagdaig o ang tanang mga hari sa yutang, magpasalamat kanimo Ginoo. Sa pagkadungog nila sa mga pulong sa imong baba, umag-awit sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang imaya sa Ginoo, sa tubangan sa mga anghel. Awiton ko ang imong mga pagdaig o Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Magdaigol ang Diyos, alleluia. Magdaigol ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausab kanimo. Pagbasag ikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod ngayon nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Ngano nakaila ka man kanako, nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igera sa wala kapatawga ni Filipe. Si Natanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Ug miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa ulog sa simbahan, karong adlaw ang kapistahan sa mga arkanghel. Sila San Miguel, San Gabriel, ug San Rafael. Makaigsunan ko da ni Kristo, angels are mighty extensions of God. Sila ang atong mga gamhanang mga higala nga magpahinundom kanato nga kita giprotektahan. Ang mga anghel, mga spiritual beings nga gimugna sa Dios aron ug alang sa pagpangalagad sa Dios ug alang sa pagpangalagad usab kanato. Makaigsunan ko na ni Kristo, tulo ka mga arkanghel, Saint Michael, Saint Gabriel, o Saint Raphael. Nga matod pa sa panahon nga kita batiog kaluya atong sampiton
si San Miguel. Kay si San Miguel mao ang maghatag kanato kaligon, kaisog. Kay siya ang nakigharong o nakiglantugi sa yawa o nakabuntog sa yawa. Sa panahon nga kita bation o sabog kaluya, buntugon, tinabangan ni Anghel Gabriel ang atong kaluya o mahimo kitang ligon o himsog. Sa panahon nga kita mawala, bation o kaluya, bation o nga kahadlok, ato ang sampiton si San Gabriel. Ang anghel nga maoy nagdala og balita ngadto kang Maria sa pag-ingon, ayaw kahadlok Maria. Og nagdalag maayong balita ngadto kang Jose nga miingon, ayaw kahadlok Jose pagpangasawa kang Maria. Ug ang samang anghel si San Gabriel nga misulti kang Zacarias sa pag-ingon, ayaw kahadlok Zacarias. Kang imong asawa magsabak. Ayaw kahadlok. Sampito na to si San Gabriel, panahon sa tumakalibog, panahon sa tumakahadlok sa kinabuhi, o kita iyang ligunon o buligan sa ato ang mga kinabuhi, sa atong panaw sa kinabuhi. Ayaw kahadlok. Og sa panahon nga kita bation, nga kita adunay gihambin mga kasakit sa kinabuhi, sa panglawas og espirituhanon nga kahimtang, sampito na to si San Rafael. Siya ang magtambal kanato sa ato ang magihambin makasakit sa espirituhanon ug lawas nun nga kasakit. Hinumduman nato diha sa balaang kasulatan, siya ang nag-ayo kang tubit. Gikan siyang pagkabuta, gihatagan siyang pananahon. Siya ang nag-ayo sa mga tiyan nga gitawag og dili na mga anak, mga barren womb. Ang inahan ni Samson nga si Hana, ug uban pang mga babae diha sa balaang kasulatan, pinaagi kang San Rafael, giayo ang ilang matagwangkan og sila nakabaton sa ilang ipangandoy nga mga anak gasa sa kinabuhi. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, angels are our powerful friends, reminding us that we are protected. Sila nga itong mga higala nga magauban kanunay kanato, ato silang sampiton, ato silang pagkatawgon sa kanunay, aron duyugan o kuyugan kita sa atong panaw sa kinabuhi. Kaya ang ilahang pagpangalagad, mao ang paghimaya sa Dios o pag-atiman usab kanato nga mga katawhan sa Dios. Dunay mga panahon nga ang mga tao, dunay tao moingon nato, nga sunod tuig mabulahan ka na. Sunod tuig magasahan ka na. Sunod buwan, adunay grasyang mabot ka nato o kanimo. Umoingon ang mga tao, magdilang anghel ka sana. Naot unta matuman o mahatagag katumanan ang maong mga pangandoy. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, mahatagag katumanan ang atong nga magipangandoy. Binuligan sa atong pagkamasaligon sa gugma o grasya sa Dios. Nining adlaw nga diin ato nga gisangpit, ato nga gihimaya ug ato nga gipistahan ang mga arkanghel. Ato silang sampiton kanunay sa ato ang kinabuhi. Kamamahimo usab kitang sama unta kanila. Dili siguro sama kanila nga mahimo kitang mga anghel nga dunay mga pako, dunay mga gahom. Apan may sama kita sa mga anghel nga mo'y muatiman usab sa mga tag-usa nga nagkinahanglan natong mga kaigsunan. Aduna kita'y gahom sa pagtabang sa atong isikataw. Aduna kita'y kusog
nga ato'y kapaambit sa atong isig kaingon. Una nga bisan tuod dili kita samag panagway sa mga anghel apan kita mamahimo usab nga mga anghel kanila. Tungod kay kita nagatiman usab sa atong mga kaigsunan, nagtabang usab kanila pinaagi sa atong mga maayong buhat. Ang mahinungdanon mga kaigsunan ko ni Kristo, magmatinud-anon lamang kita sa atong kaugalingon isip mga anak sa Dios. Sama kang Natanael sa atong ebanghelyo nga matod pa ni Jesus, ani ay tinuod gayud nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Ang pagamagmatinud-anon sa atong kasing-kasing maoy gipangita sa Dios. Dili ang atong pagka-perpekto, kay dili magyud ta perpekto. Wa bay tao nga perpekto. Gawas ko na iyang pangalan perpekto. Apan kung mag-isgot kita perpekto sa Dios ton nga pagka-perpekto, walay tao nga perpekto. Ang ipangita sa Dios kanato mao ang atong pagkamatinud-anon muuban kaniya. Ang atong kasing-kasing nga andam og tagana nga ihalad nato ngadto sa Dios. Kasing-kasing nga andam mo bukas kanunay ug moabli kanunay alang siyang pagsulod sa atong kinabuhi. Muna makaigsunan ko na ni Kristo sa atong pagpadayon, sa atong pamalandong sa kinabuhi din kapistahan sa mga arkanghel, San Michael, San Miguel, San Gabriel ug San Rafael, inatunta nga sa akong giingon, may sama usab-unta kita sa mga anghel, andam ug tagana kanunay alang sa pagtabang sa atong isig kaingon. Nga sa ato ang ginaingon, we may not look like them, but certainly our good deeds speak more when we act like them. Ang ato ang pagbuhat o paglihok sama sa mga anghel, ang pagtabang o pagtagad sa ato isig kaingon, nakaambit kita sa gasa sa mga anghel alang sa atong isig kaingon. Busa, pangayuon ta sa Dios, nga unta kining kasing-kasing nato nga maablihan kanunay sa paghigugma sa Dios aron atong mapaambit ang mong paghigugma sa atong isig kaingon. Labi na kanila nga nanginahanglan sa atong pag-amuma, sa atong pagtabang, sa atong pagduyog, sa ilang mga kasakit, mga pag-antos sa kinabuhi. Manindog palihog. Ang atong mga pag-ampo karon makadangat sa tubangan samahan pinaagi sa pagpangalagad sa balaang mga arkanghel, ang putling mga espiritu sa dili makitang kabuhatan nga makanunayong nangalagad sa Dios o sa iyang katawhan. Moingon kita, panalangini kami o Ginoo. Panalangini kami o Ginoo. Nga si San Miguel manalipod og moamuma sa mga Kristohanon nagantos sa mga pagpanlutos. Magampo kita. Panalangini kami o Ginoo. Nga sila nga nagsangyaw sa kamatuuran, madasig pinaagi sa pag-atiman ni San Gabriel. Magampo kita. Panalangini kami o Ginoo. Nga si San Rafael, muhupay sa atong mga kaigsuunan nga masakiton og nanagantos. Magampo kita. Panalangini kami o Ginoo. Nga magpaubos kita at tubangan sa misteryo sa kabuhatan nga dili nato makita. Magampo kita. Panalangini kami o Ginoo. Nga imo untang isipon, nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Panalangini kami o Ginoo. Nga sa kanunay makaamgo kita sa pagpangalagad sa atong mga anghel nga magbalantay. Magampo kita. Panalangini kami o Ginoo. Dios among magbubuhat, dawata ang among mga pag-ampo
o mga pangamuyo samtang nagmaya kami sa panabang sa maymayaon og langit nung hugmong sa nagatigong libot ni ining altar. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pag-ampo kamo aron nagakog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton mo ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tuong ni santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami kanimo sa mga gasa sa pagdaig. Human ikaw malukmay dawata ang among mga gasa nga gitunol kanimo sa mga anghel aron pagpulos namo kinialang sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay ang mga anghel sa langit, tapos sila masulay, na matud-an nga tinuod nimong mga higala, maoy pasidungog usab alang kanimo, nga ilang magbubuhat ang dungganang dapit nga ilang naangkon. Nagpasabot ka namo sa imong walay kinutuban nga kahalangdon, nga milabaw sa kaayo sa tibok nimong binuhatan. Sa among pagdaig sa imong mga anghel ug arkanghel, matarong usab gayud, nga magdaig kami sa imong himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diaso sa kaawit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno Ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos kay dikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin imong espiritu ang pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas umihatag niini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. si Kristo namatay, si Kristo Labanan, si Kristo mubalik langit.
Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among Obispo tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga mo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan natong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa manalangin, pagkay ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dini sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanunan mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Mayroon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang kagimaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita tagaron timaan sa atong panagigsuunay. Peace be with you. Peace. Sa kalibutan
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan kita gidapit lang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami kanimo, human kami maligon sa gahom sa pagkalawat, magsubay unta kami sa dalan sa kaluwasan, ubos sa kanunayng pagbantay sa mga anghel, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ginahalad ang santos nga misa, dadan yung gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.